Sulod ni misa, atong i-apel sa atong mga pag-ampo ang mga musunod nga intensyon. Misa pasalamat nila, Francisca Marie C. Magwali, Pondok Banay St. Peter the Apostle, Maturan Family, Mr. and Mrs. Christopher Garcia and Family, Mr. and Mrs. Jolina, Durupan Family, Zeus Marlo, si Mikutuan sa iyang 7th birthday, o Robert Capriccio and Family. Alang sa kapahulayan sa kalag nila, Marilu, Candido, Priscilla, Gerardo, Teodoro, Gaudencia, Marten, Elpidio, Edita, Roleto, Josie, Loesito, Fabiana, Benjamin, o Roel. Mga igsuon, niining ikakatluag tulo nga Domingo sa ordinaryong panahon, kita gipahinumduman nga ang Dios naghatag kanato og tagsa-tagsa katalento o hiyas aron ipaambit sa uban. Pinanguluhan ni Padre Ernesto Luloy Salvar, SVD, sa ulugo nato ang santos nga misa nga madaygunon ug mapasalamaton sa Dios. Palihog manindog ang tanan. Ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kanimo. Maana usab kanino. Mayong buntag, mayong Domingo kaninyong tanan. Mayong buntag usab tadi. Sa karon, itong nadungog, ikakatluag tulo ka Domingo na sa tiempo ordinaryo sa atong kalendaryo liturhiko. Gitigom kita sa Dios aron pagsahulog sa santos nga misa, busa karon andamon ta atong kaugalingon, pinaagi sa paghinulsol sa atong mga kalapasan ug kasalanan. O sa hilom sa pagpangayo sa iyang pasaylo ug gugma. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron sa pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo,
tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangabuhi. Kay ikaw lamang ang Santos. Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. Wamahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mao man ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Tinutlo gikan sa basahon sa punaltihon. Ang buotang asawa mas bililhon pa kaysa sa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana, ug magmauswagon gayud ang iyang bana. Dili siya mubuhat sa binsang unsang makadaot sa iyang bana. Ugihan siya nga muhabol sa dilana ug sa lino. Siya ray makalinya sa hilo nga iyang gamiton paghabol. May natagon siya sa mga kabos. Ang kaanyag sa babay malimbungan ug dili mulungtad. Apan dalaygon ang babay nagpasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahoron sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay nagakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayon ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahimo sa usa ka mabungahon nga bagon, nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ania, ingon niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Tinudlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanus-a mahitabo kining mga butanga. Kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug walay kahilinggan. Sa kalit moabot ang kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini. Kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babay nga nagbati. Apan kamo mga igsuon, wala na magpuyo diha sa kangitngit. Busa dili kamo hikalitan sa mga maong adlaw nga maabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii, ni iya sa kangitngit. Busa, dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmauddang kita.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Hallelujah, hallelujah, Kaya ron dili ni mag kuan sa microphone kay para by prayer so the faithful ikahuman. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo nining sambingaya ngadto sa mga tinun-an sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan. O gihatagan sila puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pisos. Ang usa 2,000 ka pisos. Ug ang usa pagayod 1,000 ka pisos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos nilakaw dayon ug gipatigayon niya ang salapi. O nakaganan siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos nakaganan sa 2,000 ka pisos usab. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos nilakaw ug nagkalot sa yuta ug gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon nipauli ang agalon niadtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos niadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, niingon siya, ihatagan mo ako 5,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo og butan ka ug maayong sulugoon, ningon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutay salapi, iyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pisos ug miingon sa, Sir, yatagan mo ako og 2,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo og buutan ka nga sulugoon, niingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutang salapi, yalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanong ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako. Busa milakaw ako ug gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon, niingon ang agalon. Nasayod ka man diay nga ako nag-ani sa wala ko tanom o naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala man nimo ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na.
Karon wa kaniyang salapi ug ihatag ngadto sa sulugon nga may napulo ka libo ka pisos. Kay ani ay iyang hatagan kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug magkabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang jutay nga iya kuhaon pa gikan kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Dito maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manlingkod. Sayod man mo nga sa sunod Domingo pohon Christ the King na. Ato pa katapusang semana sa tuig sa anyo liturhiko ordinaryo. Matapos na tahapit, duha na lang ka semana. Busa muraog kanang ang atong mga pagbasa labi ng Ebanghelyo karon murag naghatag ka nato og kahigayunan aron nga atong tan-awon balik tan-aw sa atong tuig, sa atong kinabuhi ining tuiga. Balik tan-aw kay mahuma naman ang tuig hapit. Kay ang sa simbahan magsugod man ang tuig sa panahon sa Adbyento, dili sa Enero. Sugod sa Advent, sugod pod ang tuig anyo liturhiko sa simbahan. Nya matapos na sa Christ the King, katapusang semana. Sunod Domingo na po. Mao ba? Oh. Dili pa sunod Domingo ang Christ the King. Mao na nang semana. Sa sunod pag yun yan, Advent na. Busa mga igsoon, haom labi na ang atong Ebanghelyo niining panahona aron atong tanawon pagbalik ang atong kinabuhi sa hapit na matapos nga tuig. Iingon ta nga dunay katapusan sa tanan. O niya na maong katapusan, mubalik si Jesus nga mahimayaon. Si San Pablo, may ingon diha sa segunda lektura karon, no? Kanang panghitabuha, mubalik ni Jesus, maabot na sama sa usa ka kawatan nga di magpahibalo. Busa kinahanglan nga mangandam ta sa tuig nga milabay o sa tuig nga hapit na matapos unsay atong pagtan-aw sa atong kinabuhi. Nangandam pa ta o kung di manggaling di tag-abot niya ng panahon sa ikaduhang pagbalik ni Jesus. Kita basig kita ang unang mubalik niya diha sa kamatayon. Either or na. Pero ang dili malikayan nga moabot gyud ang panahon nga matapos na kalibutan, matapos pud ang atong kinabuhi. Whether we like it or not, mamatay gyud ta. Unya diha sa kamatayon ingon si San Pablo, kita mohatag og balanse, kwenta sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Mao na karon ang relasyon sa labi or sa in English yun sa Biblia talent, parable of the talent atong nadungog diha sa Ebanghelyo ron. Tagaan tagsambingay ni Jesus
may tungod sa talento. Bueno, talento, daghang mga talento. Pwede tang hunahuna og daghang mga talento, nagkalain-laing talento. Sa Ebanghelyo, gitranslate og salapi. Pwede po, salapi. Pero talento, mas malawak, no? Daghang tag mahuna-hunaan nga talento. Personal nga talents. Pero ang pangutana, ato ba nang gigamit? Ato bang gigamit na para sa pagpangandam sa tong kaugalingon unya pag-atubang sa Ginoo? Ug wa ba hinunta, no? Nagpakabaliwala o waste lang, no? Sa talents, sa blessing nga gihatag sa Ginoo kanang. Ang usa taga 5,000, ang kaduha 2,000, ang usa katapusan 1,000. Nagpasabot nga dili gyud ta pareho tanan. Lain po kayo pareho ta nagtalents. Matag usa itaga ang talento sigun sa iyang kapasidad, sa iyang abilidad. Pero kita tanan gitagaan gayon. Dili ta ingog mga talentadong Pinoy sa TV. Maor nay talents. Sila ra ba'y may talents? Dili. Tanang Pinoy talentado. Kitang tanan may talents. Itagaan tas Ginoo og talents. Di galing kita ran tanan Pinoy. Ang tanang tao tibuok kalibutan. That shows nga ang Ginoo maayo, mahatagon. Ang Ginoo naghatag kanato matag usa sigon sa atong abilidad o talent. Sa karaang panahon, labi na sa mga Griego, ang talent mura na siya og mga 30 kilos ka pwede nga copper or silver or gold. Mga 30 kilos. Kung arita sa 30 kilos nga talent nga gold, kanang gold nga talent, usa ka talent nga gold, equivalent na sa 6,000 dinaryay. Kung sa manang dinaryay, kanang usa ka dinaryos, equivalent na sa sweldo sa usa ka adlaw. Tato pa, sweldo kay tahay 400 ang adlaw. I-times na niyo 6,000. Busa, dakong sapi, dakong kwarta. O na kay usa ka talento nga gold nga equivalent sa 6,000 dinaryay. Kung imong sumahon, uabot na og mga 20 anyos, 20 ka tuig nga sweldo na nimo. Di na ka mo trabaho, 20 ka tuig, libre na ka. 5 ka na. Unya ang 2 ka talents, kay usa, kadagadawa ang 2 ka talents. 40 anyos, di kinahanglan mo trabaho. Og 5 na 100 years. Usawa naman na. Ang gibuti pa sabot, daghan og dako nga talent nga gihatag. Pero mao ni karon gigamit sa usa gigamit nag maayo. Nakaproduce sa pud siya 5 ka talent pa. Giduble. Ay kaduha mao gyapon. Ay katulo unsay gihimo? Why gihimo? Gitaguan noon yang talent. O giingnan pa nga fluho, tapulan. Mao na karon. Atong subayon ang atong kinabuhi ini tuiga.
ato bang gigamit ang atong talents. Ang mga talento, mga grasya, mga blessing nga gihatag sa Ginoo nato in order to store up treasures in heaven. Kay kining mga butang atong madawat dinhi sa yuta kay baluta. Nga di ni mo hangtod, di nato madaha dito sa langit. Ato taning gamiton para nga kita maka-store up og daghang treasures dito sa langit. Ato bang gigamit? O pareha ba tayo ring usa nga nagtinapulan? Tapulaan niingon ang maestro. Kay balo man di ka nga mo dawat ko sa wa nako ipugas inyo niya na something like that, no? Nya karon wa kay gihimo. Wa magali nimo lamang ibutang sa bangko aron ay interest. Ato pang buhat ang angay natong buhaton sa mga talento nga gihatag sa Ginoo nato. Kay ang talento naanay corresponding nga responsibilities. Okay, maayo man ka, sige. Atagan pa ka ng daghang responsibilidad. Dayon, og apil sa kalipay sa imong maestro, sa imong agalon. Busa mga igsoon, unsa may atong mga talento, atong gamiton. Ug kay mga talento, nga labaw pagyud sa tanang mga talento, na ay blessing, nga labaw pa sa mga blessing ang gihatag sa Ginoo nato. Pero sa dili paning labaw nga mga blessing, usapod ka special blessing nga atong nadungog diha sa unang pagbasa. Ang blessing sa usa ka maayo buutan nga babae o asawa. Kanita karon. Ikaw nga asawa. Isa'y pagtanaw ni mo nitong atong nadungog. Gidahay ang babae nga maayong asawa. Gidahay o maayo. Di lang sa iyang kaanyag kay mapapanas ng kaanyag, kundi sa iyang pagkamaayo nga babae. Anong mga asawa diha? Unahunaan ninyo. Maayo ba mo na pagkaasawa? Kamu mga bana diha, congratulations kung nakabaton mo maayo nga asawa. Blessing na. Pero balik ko niya itong talento nga, labaw sa ubang talento, naghihatag sa Ginoo nato. Grasya nga, dili galing, no? Mabaslan og sapi. Unsa man kining duha sa akong pagtan-aw, talents nga angay natong buhaton, angay natong i-invest, angay nato nga himuon nga dakong responsibilidad aron kini motubo ug daghan mao ang atong pagtuo ug ang atong kapasidad sa paghigugma. Kanang pagtuo gasa na Ginoo nato. Mura na pud og talento, labaw pagaling na sa talento. Kay di na mabayaran, way katumbas nga kwarta. Pero karon ato bang gigamit ang atong pagtuo? Ato ba nang gipuy-an? Aron kita maka daghag treasures, bulahan dito sa langit. Ang uban magtinapulan man sa pagtuo, pagpuyo sa pagtuo. Magtinapulan. Wa na yang ampo, wa na simba-simba. Mga sakramento, di nagaling mo tuo, di na mo unsa din na tinapulan. Diri sa kapasidad sa paghigugma, dako na talento.
Gasa nga gihatag sa Ginoo nato. Pero ato ba nang gihimo sa atong kinabuhi? Nahigugma ba ta sa atong isig katao sa giingon ni Jesus, sugo niya kanato sama sa iyang paghigugma kanato mismo? O nagpabilin ba ta sa atong pagkahakog, atong pagka-indifferent sa uban, labi na rin yung panahon sa pandemic, nagiyahay-yahay na lang ta, o di na ta mobati sa kalisod sa uban, atong nahitabo sa Bicol o sa Manila karon, dito Manila, sa North. Ngayon ta, basin pag gigabaan na sila, maayo ra, o unsa pa, wa lang tay paki. Asa ra nga atong kapasidad sa gugma. Blessing nga gihatag sa Ginoo nato. Doon na tay kapasidad tula. Ato ba nang ipuya? Labaw pa nas unsang talento nga gihatag sa Ginoo nato. Mao nga balik sa punto, review na itong kinabuhi. Kapit na matapos ang tuig. Tuig sa anyo liturhiko sa simbahan. Ako bang gigamit ang mga talento? Labi na nining talento sa akong pagtuo o akong kapasidad sa pagmahal o paghigugma. Ako ba ning gipuy-an? Aron pud ko, no? Mabulahan. Sama ra nga ako nagtipon o bahandi dito sa langit. Sa akong pagtuo, ako bagyo ning gipuy-an. Kita karon labaw na sa tanan mga Pilipino. Gisaulog ta ka, unta ta, no? Oh, sa atong 500 anyos nga gasa sa Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. Mura na nawala-wala tungod sa pandemic. Kaya mura po i-postpone po ang selebrasyon. So, kay dili man praktikal nga imo na karong tuiga. Pero kada kong gasa sa pagtuo, ato ba nang gipuy-an? Ato ba nang gi-share sa uban? Ato bang gisangyaw may balita nga to sa uban? Kada kong responsibilidad. Pag-abot na to dito sa langit o pag-abot na to sa kamatayon, kasi pangutan-on ta, sa imong gihimo, sa akong gihatag nimo, gasa sa pagtuo. Diri sa gugma, pangutan-on ta, sa Ginoo. Unsa man, di ba nga akong pagtulunan, mao man pagyugma sa isig katao, sama sa akong paghigugma nimo, imo ba nang gipuy-an? Wa man, nagpabilin ka mas imong pagkahakog o pagkaimo lang. Mao mga igsoon nga hinaot. Karon di pa hinumduman ta. Nga unta, no? Ato gyud nga gamiton ang mga talento, mga grasya, gasa sa Ginoo nga gihatag kanato para sa atong kaugalingon o para sa kayuhan sa uban, sa simbahan. O kini, susama nga kita nagtipon. Dili lang bahandi din sa yuta, kay kini tanan mahanaw man, kung dili bahandi dito sa langit. Din, pag-abot niya sa panahon, either sa atong kamatayon, o basin pag sa pag-abot sa segunda, kaduhang pagbalik ni Jesus, matagtag kwenta, husganta, hukmanta sa Ginoo. Unsa atong gihimo sa mga talento nga iyang gihatag nato. Ilabi na ning duha ka talento nga akong giingon, ang gasa sa pagtuo ug ang gasa sa atong kapasidad sa pagmahal o sa pagigugma. Palihog maninyo. Atong ipadayag ang credo. Nagatuo kami sa Sa Diyos, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta,
ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, di anak samahan sa wala kay katuligan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Di anak dili binuhat, usa kinaya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, may kanawag siya gikan sa langit. Sa ngalan sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya nga matay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo sa Amahan. mubalik siya ng mayaman, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga lingatay. Ug ang iyang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagalika siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya gihigmay. Umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa kapasaluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga natay, ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mapasalamaton kita sa dili maihap nga grasya nga atong nadawat ikan sa Ginoo. Karon atong ipadayag ngadto kaniya ang atong mga pagampo diha sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, kaparian ug mga relihiyoso, nga bation nila ang kamahinungdanon sa tahas sa pagkamagsasangyaw sa maayong balita, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa nagdumala sa atong nasod ug sa tanang dapit, nga ang ilang mga plano ug desisyon maggasukad sa gugma, katarong ug hustisya, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang ni atong gibati ug kabugat sa ilang kinabuhi, ilabi na ang mga biktima sa kalamidad, nga ang Espiritu sa Dios magpahibalik kanila sa gasa sa kinabuhi, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanatong tanan nga nakapahimulos sa imong mga gasa, nga dili kita mahikalimot sa pagdayi ug pagpasalamat kaniya, nga maoy tuburan sa tanan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang ni atong nagmapasalamaton tungod sa magrasya sa Dios, diha kanila, labi na sila. Francesca Marie C. Magwali, Pundok Banay sa St. Peter the Apostle, Maturan Family. Mr. and Mrs. Christopher Garcia and Family, Mr. and Mrs. Geolina, Durupan Family, Zeus Marillo C. Mikutuan, para siyang 7th birthday, ug Robert Capricho and Family, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong mga igsuon nga miuna na pagbiya, dinhi ning kinabuhia, ilabi na sila, Marilu, Candido, Priscilla, Gerardo, Teodoro, Gaudencia, Martin, Elpidio, Editha, Roleto, Josie, Luisito, Fabiana, Benjamin ug Ruel, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong kaugalingong katuyuan, magampo kita sa hilom. Ginoo, sagupa ang mga pagampo sa imong katawhan. Una kami sa imong panalangin ug hiusaha diha sa imong anak si Jesucristo among Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan.
Amen. Palihog manlingkod. Ang tanan aniana mo, bahati o kaibalo, kahagog paning kamot, ihalad na mo. Kanimo, lakip ning kinabuhi na mo. Ubaning mangawit sa kasing-kasing natagi, uban sa imong pagkasing, sa kanunay kami nagadayin. Ang tanan aniana mo, bahandi o kaibalo, kahagog paning kamot, ihalad na mo. Kanimo, lakip ning kinabuhi na mo. Palihog manindog. Magampo kita aron kini atong sakripisyo dawaton sa atong amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. O diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya, balik kanimo diha sa himaya. Iablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya, o nagduyog sa tanan mong mga santos, diya sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Palihog mangluhod. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanan kasanto. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa ugpan. Ipasalamat kanimo, mipikas, o mihatag iningadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagi tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis,
Ipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niningat to sa iyang mga tinunaan o mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o Panginom kamugikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, kalibutan nga nagtubos kanamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, naghahanap kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga kaparian, mga reliyoso ug misyonero sa tibuok kalibutan. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malawongon mabanhaw sila. Ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga nangaulay sa Dios, si San Jose nga santos nga bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog. Ug karon itong sangpiton atong langit ng amahan, gamito nato ang paggampo nga gitudlo kanato ni Kristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang malaumon kami gapaabot sa mahimayaong pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga nagapuyong nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kanimo. Maanaa usab kanimo. Pagita tangkimahan sa itong panagimistuhan, panagdait ko ito. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, palihog mangluhod.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Gusto. Gihangyo ang tanan nga nakig-uban kanamo ning live streaming sa pag-ampo ning akto sa espirituhanong pagkalawat. Hesus ko, nagatuwa ko nga anaa ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug buot kong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat, pinaagi sa sakramental, umari ka sa akong kalag sa paagi nga espiritual. Gakson ko ikaw og sa tibuok kong kasing-kasing. Hiusahon ko ang akong kaugalingon diha uban kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Buhat ang maayo ngatus mga katahan, mao kini gisugo sa atong kasulatan. Pinagi ka nato
Atos mga katawhan, maukinig isugo sa atong kasulatan. Pinagi ka nato, kini lang makita nga ang kamanduan umadi ang langit nun alang sa tanan. Pagkaanindot sa maayong buhay ngadto sa aton mga igsoon. Kung mag-ambag sa katamis sa grasya nga giandam na sa Ginoong Diyos Amahan. Palihog malindog. Magampo kita. Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulo aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagtubo o pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod ang tanan alang sa orasyo enterat. Diyos among amahan, nagadangog kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 na mikalas na og kinabuhi ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa matang ug hinungdan kining maong kagaw o sakit aron mahunong ang kapaspa sa pagpuyana kung ini. Giyahi ang mga kamot ug hunahuna sa mga batil sa pagpanambal nga ilauntang matiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado. Kinahanglan makakitag pamaagi ug solusyon nga dili mokatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod niining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria magtatabang sa mga Kristiyanos. Iyampo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo kami. San Roque, Iyampo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo kami. San Pedro Calungsod, Iyampo kami. palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, tapos ng atong pagsaulog sa Santos nga Misa, manlakaw kita ug dadlahon nato ang kalinaw, kalipay ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong itudlo sa uban ang tanan tang nakatunan, bangin sa
palihog manglingkod